Dili masayran ang mga nagkadaiyang isyo o mga bayulasyon nga nahitabo sa Sarangani Bay kung wala ang mga bantay dagat. Kini ang gipamahayag ni Paso Cirilo Lagnason Jr. maong ginahatagan ni ini og pag-ila ang mga nahisgutan nga nagapakabana aron nga maprotektahan ang kadagatan sa gipahigay nga summit. Ang bantay dagat mao'y naga-report sa mga nagakahitabong bayulasyon. Malaking chunk ng ating mga notice of violation, mga show cause order gikan sa bantay dagat. Kasagaran gid sa mahitabo sa tuaron kaya kana mabantay dagat nato, muhatag sila information sa tua, no? Paghatag sa information sa tua, kami maka-issue mig show cause order or notice of violation para ma-notify namo ang violator. Atol sa maong summit, gipahalipayon usab sa Paso ang mga bantay dagat dungan sa paghatag kanila og life and health insurance. Dako gyud kaayo amo na tagaan nato sila og maayong nga role og mapagtagad no with this kind of activity para ma-feel nila nga they're included gyud diri sa management sa atong protected seascape. Nagapasalamat usab ang bantay dagat nga si Rodrigo Panes tungod nga gawas sa kaayuhan nga gihatag kanila, may mga pagtulon-an usab kining naangkon nga mahimong magamit nila sa ilang trabaho. Kapin sa 20 katuig na kining bantay dagat ug dili na maihap sa tudlo ang mga kasinatian nga iyang naangkon usa na ni ana ang wala na mao nga pagpangisda sa uban nga mga mananagat nga ilang gina-report sa mga otoridad. Kining dinakpanay sa mga illegal fishing. Daghang gid kay mi din nadakpan. Siguro dili lang karon nga mga tuig tong niagi pa. So naghantod karon nakagamay-gamay na lang gyud among mga illegal fishing diri. In the heart of changing lives, kini sa Brigada Dani Case. Sa Brigada News Jensen, Brigada News.